kita dunay pambation kinahanglan makasabot kita nga kung kita na sa Ginoo gidisiplina ka ayaw ibaliwala tungod kay importante ang pagkabalaan nganong disiplinahon ta sa atong ginikanan kay gusto sa ginikanan ang mga bata buutan gusto sa mga bata sa ginikanan nga mga bata dili sa lawayon mao na nga dunay disiplina kasabaan ka bunalan ka kinahanglan lang nga mo patuo ka. Ingon niya na ang Diyos nagpanto, nagdisiplina para kita makaambit sa iyang pagkabalaan. Una nga doon na tayo mga usay lisod buhaton, pero buhaton ta sa ngalan sa Ginoo. Ari ta sa Hebrew 12:14. Muhaan ninyo ang pakidait sa tanang mga tao o ang pagkabalaan na kung wala kini walay bisan kinsa mga kakita sa Ginoo. Okay. Tinguhaon ta ang pakidait ug ang pagkabalaan. Kay gawa sa ani way makakita sa Ginoo. So kung ang tao dili maninguha sa iyang pagkabalaan, dili ka kakita sa Ginoo. Matod pa sa uban, pastor ang atong kaluwasan hatag sa Dios. Dili sa atong kaugalingon. Hatag bitaw niya na nga time. Pero once nga gihatag na, you have to do your part. Nga matod pa ni Pablo sa Episo Pilipos 3:12 o 13 giingon dito nga panlimbasugin ninyo ang inyong kaugalingong kaluwasan. So dapat mag-exert kag effort para nga makapaningkamot ka alang sa imong kaugalingong kaluwasan. Hatag bitaw na sa Ginoo. That is the part of God. Pero kita, we have to do our part. Nga maningkamot kita alang sa itong kaugalingong kaluwasan. Kaya kung wala kining pagkabalaan, walay bisang kinsa makakita sa Dios. So sa importante nga naa kita sa pagkabalaan uban sa pagkamatarong. Sa Hebrew 12:1. Paingon sa bersikulo 2. Isa sa ginalibutan man ika sa ika mabagan pangano sa mga saksi iwakili sa ang tanan kabukat ug mga sala nga nagapili pag-iipot nato ug dalaganon ta ang mga malauta ang tumba nga aton gabilan nga magatuktok ang Hesus nga mao ang mga mag-iipit sa atong pagtuo nga tungod sa kalipay nga gibutang sa iyang atubangan niadto sa krus sa walay pagsabayan nga pagka makaulaw ini nga karon magalingkod siya sa trono sa iyo. Okay. Sumala ni Pablo, gilibutan kita sa bagang panganod sa masaksi. Sa ito padaghang nagtanaw na to. Unang matod pa niya, lahutayon ta, daglaganon ta ng lahutayon ang lumba nga atong giapilan. Ang atong pagpangalagad, samara nga naata sa lumba. Now, ang gingon dito, race, ato pa, lumba sa dagan. So, ang atong pagpangalagad, samara nga, nuapil kita sa lumba sa dagan. Kaya kinahanglan, dalaganon ta nga mahulatayon. Naroon makalahutay kita, magtutok kita kang Hesus. Ayaw pagtutok sa wala, ayaw pagtutok sa tuo, ayaw paglingi. Kay basin og di mo makita ang imong gianan mapandol ka. Pero kung tutok ka kang Hesus, nga naman, siya mo'y mag-uugmad ug maghihingpit sa atong pagtuo. Ang diya sa wala, di na makahingpit sa imong pagtuo. Ang diya sa tuo, di na makahingpit sa imong pagtuo. Ang sa likod, labaw na. Munang matod pa ni Pablo, hingkalimtan ko ang nanagpangagi na ug nagdasdas ako sa unahan, maako lang si Kristo. Mauna iyang kalabuton. So, dire, atong lahutayon. Kining pagbalik sa pagkamatarong ug pagkabalaan nga mao himaya sa Dios, human kita na pasaylo tungod sa ngalan ni Jesus. Mao na nga atong lahutayon. Yung matod pa din lahutayon ta ang lumba nga atong giapilan. Atong tanaw ng Mateo 24:11-13, sumala sa atong Ginoong Kristo. Okay. Ang mulahutay hangtod sa katapusan mamaluwas. Nga naman, nag-ingon diri nga, musanay ang kadawtan ug mubugnaw ang gugma sa kadaghanan. So ang hinungdan dahil nga mubugnaw ang gugma sa kadaghanan tungod kay musanay
ang kadautan. Muna nga ang uban, mga tinpal na, di na mo alagad sa Ginoo, unan-up ng ilang pag-alagad, maayo lang musimba, maayo lang dili, usay palabi na ang mga aktibidad sa kalibutan kaysa Dios. Nga naman,